Dakong kalumpusan alang sa mga ulong tea farmers human ang pasilidad niini malampusong nakakuha na og license to operate isip food manufacturer gikan sa ahensya sa Food and Drug Administration niadtong adlong Martes, Mayo 17, 2022. Gikuha mismo ni Mr. Elmer Dutarot, kinsa mao'y presidente sa Blooming Forest Workers Multipurpose Cooperative, ang LTO certificate sa FDA Regional Field Office 10 Bulwa, Cagayan de Oro City. Kahinumduman nga ang Ulong Tea Processing Center opisyal nga gilunsad niadtong Enero tuig 2020 diin nahimutang sa Barangay Calagunoy, Hingoog City, Misamis Oriental. Kini nga pasilidad gitukod pinaagi sa paningkamot sa buhatan sa Provincial Agriculture pinanguluhan ni Mr. Jose Apollo Pacamalan, inubanan sa maayong liderato ni Governor Bambi Imano nga nagtinguha nga mahimong tea capital sa nasod ang probinsya. Dugang niana, subay sa rules and regulations sa FDA, ang tanang food manufacturers lakip ang Ulong Tea Processing Facility gikinahanglan nga magsiguro og lisensya sa pag-operate kun pagbaligya og pag-distribute og mga produkto nga may kalabutan sa pagkaon. Dako kini og kahimuan tungod kay makasiguro na ang mga konsumante nga ang produkto nga ulong tea gikan sa maong pasilidad limpyo ug luwas nga ikonsumo sa katilingban. Kasamtangan, gilauman sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental o sa BFW-MPC nga makaangkon sa Certificate of Product Registration diin maoy sunod nga kabuto niini. Kini nga pasilidad lakip sa gilantaw sa kasamtangan Governor Bambi Imano kaniadto nga mahimong nagunang producer sa tsaa sa tibuok nasod ug karon hinay-hinay nang natuman og nailanasab nga usa sa legasiya sa pamunuan niini sulod sa siyam ka tuig nga pagpangatong danan. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss Or Balita.